Ato lang ibutang diri, no? Yes, sir. Okay. Ay, diri, sir. Sige. So, maayong hapon sa tanan. Gipailan naman ko ni sir. Karon, gusto na lang ko mahibaw-an sa kadali before ko magpadayon. Pwede pa nako mahibaw-an og kinsa ang mga Katoliko? Itaas ang kamot. Catholic. Catholic. Okay, thank you. Sa mga dili Katoliko, papalihog ko, taas ang kamot. Okay. So, pwede ba nako mahibaw-an, sir, sa imong pagtuo, sir? Jehovah's Witness. Sa inyo, ma'am? Baptist. Baptist gihapon. Sa katong uban didto. Ha? Kato di nakatong dili dili lang Katoliko. Sir. Pentecostal. Sa pa? Born again. Sa pa? Ah, Iglesia ni Cristo. Sa pa? Okay. So, ang kini nga ato ang topic nga ato ang tawag kining ihatag. Actually, sa tumoy magud niya, sa pinakadulo niya is mohisgot na siya og particular na faith nga ato ang hisgutan. Pero sa introduction and in the middle of the lecture, at least masabtan nato kung asa gikan ang ato ang gitawag og pagtuo ug unsa ning giingon nato nga faith. So after ani, siguro, sir, kuan siguro, sir, no, kaning after ani mga pila ka minutes ang ato ang open forum, if in case? 30 30 minutes. Okay. So i-prepare lang po ninyo ang inyong mga questions. Katong mga Katoliko, nga kalibugan sa pagtuong Katoliko, nya katong mga dili Katoliko pod, pwede sab mo send sa inyo ang tawag anang questions. Ay lang mong kaulaw kay dili man ta mag-ergo diri. Ato din ni is tawag ini nga dialogo mahitungod sa ato ang gitawag og pagtuo. Okay, so ako ni ako dinhi gitagaan ko og task to present sa butang karong panahon na is nalintan na ba? Ilabi na sa mga youths, di ba? Ingon pa ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan mao ang pag-asa ng bayan. Pero mostly based sa gitawag og survey sa tibuok kalibutan, halos tanang gitawag og mga youths, mga batan-on nga nag-edad og 13 years old hangtod sa gitawag og 23 years old, in terms of faith, patay na. Anong patay man? Kay grabe, bombarded kayo sa social media, bombarded kayo sa tawag ng mga civil or civic community nga mga events, kung baga. Pero in terms of faith, muna nga subo king palandungon sa amoa sa Simbahang Katoliko, ang tawag ining ang among Santo Papa nagpa-conduct og survey ni adtong 2006, out of 1.3 billion Catholics, naalay 2% ang nakabalo sa pagtuo. So buot ipasabot, out of 1.3 billion Catholics, ang 98% of this Catholic faithful wala ang kabalo sa basic faith sa pagtuong Katolika. Naigingon nga lex orandi, lex credendi, lex vivendi sa Latin nga pulong. Nga ang buot ipasabot, the law of prayer is the law of faith, the law of faith is the law of action. So, for example, kining ato ang tawag ining pag-eskwela, law of tawag anang education man eh. Kung dili ta educated, so lahi gyud ang ato ang gitawag og gibuhat, di ba? Kung dili ta informed sa mga butang nga kinahanglan tang ma-inform, lahi gyud ang ato ang buhaton. Same pud na sa ato ang pagtuo. Kung unsa pa mag-ampo, mausab na ang atong pagtuo. Kung unsa atong pagtuo, mausab na ang ato ang gitawag og gibuhat. Mo na sa Pilipinas, daghan kayong mga Katoliko, sagad sa gitawag og mga krimen, halos tanang Katoliko ang mga Katolikong members ang naghimo. Nga naman kay kulang sa pagtuo or kulang sa gitawag og nahibaw-an sa faith nga iyang gigunitan. Sa US pod, mostly puro sa Protestante dito kay 30% lang man ang Katoliko dito. Sagad po dito nga mga priso, puro pod mga Protestante, born again, Pentecostal ug uban pa. Nga naman kay wa pud sila nahibaw-an sa faith nga ilahang gitawag og gigunitan. So, ang kaimportansya sa faith nga ato ang gituuhan mo resulta na sa ato ang moral nga aspeto. Ug tungod anang moral nga aspeto, mao na nagihinay-hinay ug patay sa karon nga panahon. Ngano man, dili naman kabalo mo distinguish sa tawag ining Christian morality og sa morality lang per se. Kung tag Christian morality na atay gisunod ang, sa Christian kuan nato, Christian na tawag anang faith nato. Nya kung mingon ta og liberal moralities, no, na may gi kanang gina insist nga liberal way of giingon nila nga morality, basta maayo lang king tao, okay na na. Kita tanan pantay tan tanan. Pantay tang tanan, malalaki magbabae, ma neuter man ka, pantay tanan. Ingon ana ang ilahang tawag anang moralidad. Pero sa Christian morality, dili. Muna, kung makita nato ang ato ang tawag ining palibot, lahi ang pagdawat sa pagtuo nga gihuptan isip usa ka Kristiyano. So karon sa first level is tan-aw nato asa gikan ning pagtuoha. So mauna na ko gi-prepare. Actually 10 lang siya eh. 10 lang na 10 lang kabuok ka slides. 11 di ay. 10 ka slides lang ang ako ang gi-prepare kay para dili ta magdugay sa ato ang kuan, sa ato ang tawag ining sa bato sa ato ang session, no. Okay, saan na ba yun? Okay, the faith in the present time. Okay, so kana 10 lang ang ako ang tawag ang gi-prepare kay basi unya og kanang pag-abot sa tumoy mingon mga dugayang mahuman ni Sir Roy. Okay, so ayun. Okay, niya. Eh sagad man gud, nagahold man gud og kuan, na ako'y social media program daily every 3:30 PM, Bisaya program, Tagalog program pagka 6, pagka 9:30 another live stream na pod concerning faith gihapon. Daghan kay mga question, "Sir, ang Katoliko, palahubog, anong Katoliko ingon ani?" Halos pasangin lang puro Katoliko. Ano ba? Mga badlungon to, tawag ini puro Katoliko, wa pa gitudluan sa inyong simbahan, sir. So nga naman, tungod kay di po sa nato mabasol nga mobuhat sa ingon ana nga mga butang, kay ang pagtuo kung sa kuan pa 98%, 2% lang ang pagtuo. So mo prevail gyud tong buhat nga butang sukwahi sa gitawag og pagtuo. Okay, so karon asa man unsa man ni nga gitawag og faith? Faith, ba? Faith. According to St. Paul, Hebrews chapter 11 verse 1, "Now faith is the substance of things to be hoped for, the evidence of things that appear not." So, ang pagtuo daw kuno mo kini ang tawag ining paglaom sa mga butang nga dili nato makita. Pero karon nga panahon, opposite ang time. Ngano man, kay gusto nako tanan makita. Mana mostly cellphone, di ba? 24 hours pagani mostly sa ato ang time naa sa cellphone. Ngano man, kay gusto nato ang tanan makita. Pero kaniadto sa gitawag og wala pa cellphone, makita nato ang mga bata kaniadto, mga youth kaniadto, responsive always. Pag naay pagka-istorya, responsive kayo, dali ra kayo, active kumbaga. Pero karon ang tao nag-create og iyang kaugalingong kalibutan nga naa sulod sa iyang una-una. Kung napangutan-on nimo, maglurat ng mata, unsa man ka? Wala. Nga naman, tungod sa hinungdan, kung sa kuan pa ba, ang modern world, ginayhinay niya og patay ang una-una sa tao na mag-create siyang tawag ining mga butang nga wala sa realidad. Wala sa gitawag og reality, kumbaga. For example, anang ato ang mga cellphones, hilig kita, usom lang K-pop karon, no? Di ba? K-pop, di ba? Di ba? K-pop, grabe kay muki ay si ma'am. Grabe kay tawag ining muki ay si sir. Pagkahuman, ang naa sa imong una, kung unsa naa dito, maoy iyahang sundon. Ug unsa ti porma ni K-pop dito, mao pud iyang sundon. Mao ni butang nga wala sa gitawag og realidad nga maoy nakit-an nato sa atong palibot karon. Unya madaog man gud siya in terms of tawag ining pagtuo, madaog siya ba? Mawala siya. So ingon pa ni St. Paul, ingon pa niya, "Faith is the substance of things to be hoped." Ato ang tawag ini mga butang nga ato ang gilauman og mga butang nga dili nato makita. Ngano man, tungod kay naay mga realidad, naay mga realities nga dili nato makita pero Tinuod. Example, naglingkod man mo karon din na, no? Kabalo jud ko nga naa mo yung mga gipanguna-huna. Kana bang inyong una-huna, inyong nakita? Nakita ninyo ah? Wala. Pero realidad nga nag-exist ang atong huna-huna. Naglingkod man ta karon, naka-feel ta og air. Di man nato makita ang tawag anang hangin. Pero realidad na nga naay gitawag og hangin. So, ang pagtuo, mao ni mga butang nga mga naatay gilong, naatay gi, gi unsa na kana bitong gilauman nga di nato makita. So buot ipasabot ang reality nga ato ang na nakit-an karon nga gitawag panahon nga naa ta sa cellphone, naa ta sa gadgets, social medias. Usa lang siya ka part nga maoy gi-focus karon mostly sa mga youths, pareha pareha tawag anang ninyo, pareha pud sa among gitawag og panahon, mao ni na focus sa karon nga panahon. Mo na sa kuha, nakita nako nga mas nindot gamiton ang social media pag abot na in terms of spreading the faith. Ngano man kay ang uban ginabuhat nila, ginagamit nila ang social media nga kana bitawng lahi ba, kumbaga kanang dili maayo nga gitawag og paggamit mo na daghan na kaayog mga bullies nga nahitabo nya, mga informations ka ato ang madawat nga dili mao, nga dili unta maabot sa atuang hunahuna nga mooy ato ang gitawag og mabuhat. Okay, so ingon pa ni Saint Thomas Aquinas, usa ka banggiitang doktor sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ingon pa niya, "Faith is the act of the intellect when assents to divine truth under the influence of the will moved by God through grace." So lahi pod. Ngano man kay ang akto buhat sa atuang gitawag og unsa ba ni intellect sa Bisaya, kahibalo kumbaga, nga diin makasabot ta sa mga divine truths, mga Diyos nung kamatuoran. Nganong tawag anang kinahanglan man ta makabalo sa divine truths? Ngano man kay dili ta puro lawas lang. Tanawan ng mga nangamatay, kabalo ba mo kung sila rason na namatay na sila? Kay nibuwag na ang lawas ug ang kalag. So ang tao dili composed lang of body, kundi ang tao composed of body and soul. Wa kabantay nang matulog ta. Matulog ta, damguhon ta kana bitong mura tag ganang ginaingon nila nga urumon bitaw ta kay natin damgo nga dili mao. Ngano man kay mao na ang mo-store sa ato ang gitawag og memory sa ato ang brain, pero ang nag-move ana is ang ato ang soul. Ang ato ang gitawag og kalag. So ang tao composed of body and soul. So kining soul din nga dili makita, mao ni ang naay capacity to acquire the divine truth. Knowledge about the divine truth. Kung mingon tag divine truth, buot ipasabot nagisgot tag infinite nga butang nga wala aning gitawag og butanga. Unya mao na nay absent karon nga panahon sa atuang panahon. Labi na sa inyo. Pwede itaas ang kamot sa mga Katoliko? Katong mga nangatulog, okay ra, ay lang paghagok ha. Kay magbagkuan man, tawag anang ma-distract man inyong kuan. Ay ay lang patulog apod inyong laway kay kumutuo inyong laway. Itaas ang kamot sa mga Katoliko, palihog ko. Okay, sige. Salamat, salamat. Pwede ba nako may baw anong pangalan, sir? Ah, yes. Jan. Jan, pila ka articles ang ato ang Catholic faith? Wala kabalo. Isa pa. Kisa nakabalo, pila ka articles ang atong Catholic faith? Pila ka kabuok attendance diri, sir? Mostly, more or less mga 30, 30, not less than 30. So, kisa nakabalo, pila ka articles ang ato ang Catholic faith? Naiunom, pila? 12? Pila magitinud? Nay 12. Oh. Out of 30, ato lang ikuan ang atong mga di Katoliko, out of 30 Catholics, nga ni adine na ay duha or tulo nakabalo kung pila ka buok. So, tama to ang survey, tama ang survey nga out of 100% Catholics, 2% lang ang nakabalo sa ato ang faith. Diya palandaan questionably na. So ang faith, ingon pa ni St. Thomas Aquinas, it is an act of intellect nga makasabot ta sa mga divine truths. Nya pagkahuman, nya mao ni ang under the influence of the will moved by God through grace. So nganong ang mga Katoliko, ang mga Kristiyano karon wa naman kay interes sa pagtuo, ngano man kay wala nay grasya. So kanang grasya mao na ang move sa ato ang intellect nga makasabot ta sa mga divine truth, sa mga Diyosnong kamatuoran. Asa man nato na makuha ang grace? Ah, sige daw, Katoliko, asa nato makuha ang grasya? Sa pagtuo? Pwede, pwede. Pwede. Literally, makuha tong grasya, ha? Pwede? Ah. Makuha na to ang pagtuo sa kang Kristo. Ano sa ama to ma-acquire tong grasya gikan kang Kristo? Ha? Pinaagi sa pag-ampo? Pwede? Pwede? Sa pa? Ah. Sige, kay kung tawag anang di mo tubag, ako'y mangutana. Buhat og maing butang? Pwede? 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 Asa man gyud? Makuha nato ang grasya gikan kang Kristo tungod sa mga butang nga iyang gitukod aron makadawat ta physically and spiritually ni anang maong grasya. Unsa man na siya? Sa Simbahang Katoliko, gitawag namo nag mga sakramento. Sacra means holy, mentis means sign. Mga makita nato nga mga timaan nga nagrepresent, nagapunting kang Christ. Unsa man na siya? For example, baptism. Bunyag. Galatians chapter 3 verse 27, kinahanglan tang magpabunyag ngano man kay ato ang isulob si Kristo. Confirmation, kinahanglan tang budawat sa Espiritu Santo sa diha sa nagkalain sa diha sa espesyal nga paagi. Manang Acts of the Apostles chapter 2 verse 1 to 5. Nya, for example, kining Holy Mass natong mga Katoliko, sa sakramento sa Eucharistia. Dawato nato si Kristo diha gid mismo sa bayhon sa pan, si Kristo mismo. Ingon pa niya, "This is my body, this is my blood." Wa sa moingon nga, "This is the symbol of my body, this is the symbol of my blood." Ingon pa niya, "This is my body, this is my blood." Tanawa tong nahitabo nga bag-o lang nga estudyante, nag-food kuan. Bantaw to? Kita mo to, nag-food review. Nga naman ikatong estudyante wa to kabalo sa pagtuo. Kita makatuloy kung kabalo tas pagtuo, grabe to dapat i-adore. Ngano man kikabtong host transubstantially kwanto siya, the transubstance to siya ang iyahang tawag anang nature, nagpabilin ang iyang accidents pero ang iyang substance na kambyo, buot ipasabot tinuod to nga unod ni Kristo. So sige lang, i-explain ako na unya. So kana nga mga butang mo na ang mga divine truths sa kinahanglan atong gitawag og mahibaw-an, ngano man kay kung ang tao, kita nga katawhan, wa gani grasya, bisan unsaon nato og tawag anang explain about faith, dili ta makadawat ni anang maong pagtuuha. Sulod diri sa tuo, gawas diri sa wala. Kailangan nato ni kay after ani ikuha man ni Sir Ariel ang tawag ini mga estudyante katong mga interesado gyud. Okay. So, di ato makita nga nabag yung grasya wa. Okay. So, yun. The next, ang pagtuo, ingon pa ni St. Paul, by whom we have received grace and apostleship for obedience to the faith in all nations for His name. So kung naatay faith, musunod na din na ang gitawag og obedience. Mo nang musunod ta. Mo nang di na maglisod si mama og si papa pasunod na to. Di na maglisod ang ato ang gobyerno pagpasunod nato. Di na maglisod ang atong simbahan sa pagpasunod nato. Ngano man, tungod kay nasayod man ta sa ato ang gitawag og pagtuo. Dahil giingon nga, you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugma ang usa ka butang, dili nato malove ang usa ka butang kung wala ta masayod niini. So mao nang kinahanglan tang kuan, kinahanglan tang makabawo anang butanga kay one of the requirements aron ta malangit. Sige be, tagay ko ninyo requirements be, aron ta malangit, unsa man be? Sige, sultis bala ang kasulatan. Sige be. Dahil naray duha nga requirements nga malangita. Ha? Pagtuo, pwede. Pagdawat ni Kristo, pwede kayo, pwede. Ang gisultis Ginoo, gisulti ni San Pablo, ingon pa niya, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas og Masayod sa kamatuoran. Pag di ta masayod sa tinuod, mga matay ta, maimpierno gyud ta. Sir, tinuod ba ng impyerno? Tinuod ng impyerno? Ha? Naa na ba'y namatay ni balik nya niingon nga naay impyerno? Kay mao man ay ginasulti sa uban nga di ko motug impyerno eh, kay man wa may namatay, namatay niya ni balik niya na niingon na impyerno. O mo? Na impyerno wala? Na di na sila mo tingog oh. Ah, na wala? Na? Na. Na ba'y patay na nga nibalik niingon nga na wala? Naa. Awag balon ano? Ah, kato sa mga dili Katoliko, ato tong i-respect sila. Naa na. Abi ninyo kinsa? Kasi Katoliko dili, taas kamot. Katoliko. Yun, salamat, salamat. Okay, katong uban nangaulaw sila pagka Katoliko. Okay. Naa na. Kaila mo ni Birhen Maria? Pila ka apparitions ang iyang gihimo from the 16th century until now. Nya ang pinaka-known nga giwitnessan sa tanang mga atheist, sa tanang mga scientist nga nag-ingon sila nga naay supernatural phenomenon at the time, kadtong gitawag og apparition sa Fatima, Portugal. Nagpakita ang Birhen sa tulo ka bata, nya niingon man ang tawag anang mga tao nga kung tinuod na, pakit-an mi ninyo kuan, pakit-an mi ninyo miracles. Niingon ang Birhen, "Oh, sige, balik sila karong October 13 kay akong ipakita ang milagro nga gikan sa akong anak." Nibalik ang mga tao. Abi ninyo pila ka buok tao ang naa didto? 70,000. Nya, na-record na sa history. 70,000 ka mga tao ang naa didto. Paabot sila kay ana nga panahon, a day before is kusog kayong ulan, murag magbaha-baha ng ulan ba. Hapon pagkabuntag, naglisod tong tulo ka bata unsa ang pag-adto kung kumaderiya man na. Wala pa cellphone sa una, wala pa social media. Nya pagkahuman, nagbaktas ang mga bata, mga tao padung dito sa bukid. Kay dito man nagpakita. Kay ang mailhan man nila nga mo naa na, mo appear na ang bata, manluhod ang bata, unya naay panganod nga gikan sa east, gikan sa silangan, mo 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 mo, mo ba magdagan ba nya motungtong didto sa ibabaw sa usa ka tanom. Pagtungtong ang bata, muluhod tong bata, mga bata, tulo ka buok. Nya ang edad ang mga bataan na ay 8 anyos, 9 anyos ug 11 anyos. 11 years old, 8 years old, 9 years old and 11 years old. Nya kana nga panahon, again, wa pa nay TV ana nga panahon, kay kung magka TV ka ana nga panahon, dato ka sa ilang lugar kani adto kay bukid mo na. So walay TV, walay television, walay cellphone ana nga panahon. Pag ingon nila nga kasapan tulo ka bata, o ingon ninyo na ay Birhen Maria. Asa naman ang milagro? Ang mga nangayo kadtong mga atheist, katong wa mo tuog Dios. Nakita ang tulo ka bata, ni istorya sila sa babae nga nagpakita. "Our Lady," ingon pa niyan, "ang mga tao nagulat sa imong giingon nga milagro." Gitaas ang kamot sa babae nga nakita ang tulo ka bata, gitudlo niyang adlaw. Nakit-an sa mga bata og sa 70,000 ka mga tao nga ang adlaw natangtang sa kawanangan. Nya mo action og dive sa ilahad. So nagtuo sila nga kanang end of the world na. Di nagganay sila, nagdagma-dagma, pagkahuman, di balik na pod. Hangtod nga nahitabo ang sitwasyon nga, siyempre, basa man kay itong higayuna, after sa phenomenon, supernatural phenomenon, ang nahitabo is, yun, nangauga silang tanan. Basa man kay sila, uga silang tanan. Pagkahuman, mao to, di daghan ang mga atheist na nituo. Kadtong butanga nga amo ang nakita, dili ito mabuhat sa tao. Unya daghang mga itong higayuna is na-convert. Na-convert pagka Kristiyano, katong di mo tuog Dios, ni tuo nga naay Dios. So, dito kadtong babae nga nagpakita sa tulo ka bata, niingon naay impyerno. Mao to gipakita sa tulo ka bata kung unsay dagway anang impyerno. Nakin ako nang isulti sa inyo kay at least kung muuli ko, muuli mi, sumba kog moabot ng panahon nga moatubang pud mo sa inyong kaugalingong kamatayon, dili na ko mabasol sa Ginoo kung unsay inyong pagtuo. Kay para at least gi-inform ta na mo. Okay, naay impyerno. Bible ta na-create ang atong prayer sa rosary. "Oh my Jesus, Forgive us our sins. Kasi may rosaryo diri. Save us from the fires of hell. Sa Bisaya na, "O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang mga tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy og panabang." Ngano man, na-create na nga prayer, gi-incorporate sa rosary nato. Ngano man, tungod na sa nakita sa tulo ka bata nga grabe gidangdang ditong kalag, nag-antos og sakto. Nya ingon pa sa mga banggiitan nga mga santos na nakitaan ng lugar, ah. Ingon pa nila nga ang tao daw kuno ba sa may impyerno, wala wala na sa ubang kuan ha. Ang detalye may tungod sa impyerno. Ingon pa nila nga ang mga tao, ang mga kalag nga maimpyerno, pag matugpa ka didto, kung unsa ang atong porma pinakaunang pagkatugpa sa impyerno, mao na ni porma nato forever. Kung natugpa ka dito nga nag-ana imong porma, forever, ingon ana na imong porma forever. Kanya siyempre, sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, iuli man ang atong lawas. Katong mga naluwas na, ibalik tong ihatag ang lawas nga gitawag og kining glorified sa Dios. Pero kadtong mga na-impierno, kadtong lawas nga naa sa ilang lubnganan nga giulod, kadtong lawas nga nadugta dito sa lubnganan, mao to'y ibalik didto sa ila. Dito sa impierno. Mao na, according sa mga banggiitan nga mga santos, ang mga taong nga impierno, kung ibalik ang lawas, baho, pasta ng baho, katong giingon ni Christ nga, ang ulod dili mga matay, maunay mahitabo. Ngano man, kay ang ibalik nga lawas sa tuwa didto, kadtong lawas kung diin ta gilubong. So ingon ana ang impierno, ingon pa nila. So wala pa man pud ko kaadto kay wa man pud ko namatay. Pero di ko gusto. Ano man, kay mo lagi ingon pa na Saint Paul, Hebrews chapter 11 verse 1, "Now faith is the substance of things to be hoped for, the evidence of things that appear not." So butang nga di nato makita. Nya nakit-an, actually special grace mo na, grasya na ba? Nga makita nila ng maong gitawag og mga butanga. Mao na kung ato ang tan-awon ang salvation history, sige og sulti ang Dios nga pagbag-o mo sa inyong kaugalingon. Ngano man, kay kung di mo magbag-o, according sa mahal nga Birhen, daghang kardinal, daghang mga obispo, daghang mga pari, magbit-bit og mga layko, magpanon sa impierno. Ngano man sa misgot og tawag anang ubang nga mga sekta, ngano man focus dito sa simbahan ni Kristo. Ngano man may ang simbahan si Kristo gawa sa Iglesia Katolika. So, magpanon daw sa impierno, ngano man kay karon nga panahon daghang mga Katoliko again why kahibaw sa pagtuo. One of the requirements, kinahanglan ta masayod sa ato ang gitawag og pagtuo. Okay. So karon, asa man gikan kining maong gitawag og faith? Faith and salvation. So di na yan, di, hanap man. So gihimo sa Dios ang tao, Adan ug Eva. Ingon sa Dios, "Let us make man in our own image and likeness." Pag ingon niya image and likeness, dili na literal nga ato ang naong, katanawa tong mga naong, lahi-lahi man tag naong, lain-lain tag naong, nya, pero nagi uban pud niya, pati pud lain nagnaong. Diba? Tama, katawa si mamo. Pero lahi-lahi gyud tag naong, nga naman kay ang matag usa is unique. Nga mo kabantay sa fingerprints, unique tay. Ang ato ang DNA unique. Mao na timailhan nga naay Dios. Naay Dios. Naay Ginoo nga na individual na gid tay tawag anang kung sa kuan pa ba kanang kalahian sa ubang mga binuhat. So unique ta. So gibuhat sa Dios ang tao dili tungod kay pari-pareha tag naong nga mura tag kabaw, mura tag unggoy, dili. Gibuhat ta sa Dios, kitagaan ta niya og iyang kaugalingong samahan, buot pasabot intellect og will. Kabalo ta, naa tay kahibalo, naa pud tay kaugalingong kabo buton kanang will, kanang kabalo ta mo pili unsay maayo, unsay dautan. So kanang kahibalo, kabalo ta mo pili unsay maayo ug dautan, nya kanang will, kabalo ta mo buhat, musunod sa tama or sa gitawag og mali. Nakabantay mo naay panahon nga maghimo ta og butang di bitaw maayo. For example, mag-cheat ta, mamakak ta sa tuang exam, di ba? Kabantay mo nga naay konsensya moingon, "Stoy, makaka," di ba? Konsensya. Oh. Ngano man, kay naa tay gitawag og conscience. Kanang conscience mao na ang magdukduk sa tua kung mohimo tag dili maayo, mao na mudukduk sa tua sa mga butang nga kana dili na maayo. So buot ipasabot, Tama ang gihimo sa Dios, nagi-create niya ang tao, gitagaan niya og intellect ug will. Nga mopili unsay maayong dautan, musunod sa iyahang gitawag kabubut-on, kay ang purpose sa Dios nga nang gibuhatan niya is to love Him, to obey Him, and to serve Him or to worship Him. Kanang tulo ka divine purposes, mao pa ni buhaton sa tao. Pag ang tao dili na may gugma sa Dios, useless na nga tao. Pag ang tao di na kabalo mosunod ug moserbisyo sa Dios, useless na ang klase nga tao. Pag ang tao di na kabalo mosimba sa Dios, useless na ang klase nga tao. So, thank you, sir. So, mao na giingon. So, si Eva ug si Adan, naa man sila intellect, naa pod sila will, gi-exercise nila ang ilahang will ug intellect. Pero ang problema, instead of sundo nila ang Dios, i-obey nila ang Dios, ang nahitabo, ilahang gi-disobey ang Dios. Pag disobey nila sa Dios, yun, naa na dayoy gitawag og consequence sa sala nga ilang nahimo. Abi ninyo unsay consequence sa sala nga ilang nahimo? Kaniadto ang tao walay walay sakit, wala tay malisya. After ang tao nakasala, nakabaton na tag mga sakit. Kaniadto way bagyo, way linog, walay mga calamities. Kami, ako sa lay Catholic apologist man gud, duha ang amo ang kuan eh, duha ang amo ang function. Number one, spirituality, mao tong about faith. Number two is mga kuan mi, mga volunteer firefighter sa rescuers. So pag naay makita na mo nga madisgrasya, mga adto dayon mi, ano ba? Mga calamities, mga baha, maadto bato dayon kay para tawag ining mag-rescue. Makita na mo itong mga igsuon nato, mga nanginahanglan sa atuang gitawag og tabang. So, karon wala nang mao mga butanga kung ang tao wala nakasala. So sa dihang nakasala ang tao, ang mga calamities naa nisulod sa kalibutan. Manaming mo silang linog, pagbuot man na sa Dios ng bagyo, dili. Ato ang pagbuot kanang mga linog, mga bagyo. Kaya kung wa pa ta nakasala, wala nang maong mga butanga. Ang pinakangilngig, ang pinakagrabe nga kanang pinakakuyaw nga atong ang konsekwensya lang ilang nahimo, mao ning kamatayon sa ato ang mga kalag. Ang tao kaniadto way kamatayon. After ang tao nakasala, nakabato na tag kamatayon. Suroyan ng minteryo. Ato mo minteryo, makahigayon mo. Tanawan ninyo ng minteryo kasi klase. Nay dagkong pansyon, nay gagmayng pansyon, nay dagkong nga cross, gagmay cross. Unsay buot pasabot ana? Unsay buot pasabot? Ang kamatayon walay gipili. Nya kana ra bang matugtog ka, practice ng kamatay. Oh. Nas Biblia na, matugtog ka, practice ng kamatay na. Bitaw. Acts of the Apostles chapter 20 verse 7. Nga natuog, matay. Oh, ana. Okay. So, after ang tao nakasala, yun, nahulog ang tao, nakabaton taog kasakit. So karon nakit-an sa Dios nga, oy, kanang tawag ining kuan man siya, kanang siyempre sa tanan niya magibuhat, ang tao mo'y pinaka pinaka espesyal nga iyang gihimo. Iyang problema karon, nakasala man ang tao. So muna ang Dios ingon siya, espesyal man ako niya gihimo, pero saaran ko ni og salvation. Sa Book of Genesis, kini mga di Katoliko nga naa din, nagabasa man na sila Biblia. Tagae ko ninyo text sa balaang kasulatan nga nisaad ang Dios og salvation mismo sa panahon after nakasala si Adan ug si Eva. Sa Book of Genesis, kanang first three chapters. Kung mahatag na ninyo, good. Oh. Tagaan pa mo premyo, ako lang ipadala pag human. Ah, sige. Ah, unsa nga text sa balaang kasulatan nga nihatag ang Dios og salvation sa tao? Naghatag siya og tawag aning promise ba to save man. Balo man na? Ha? Ah, okay. Wa magi kabaw Katoliko, no? Oh. Sa to ang kabaw ta. Genesis chapter 3 verse 15. Mo nay giingon sa mga banggiitan nga mga Bible scholars, gitawag na siya proto-evangelium. Ang buot pasabot, proto means first, evangelium means gospel. Nga naman, kiningon ang Dios, "Pagahimuon kong managkaaway ikaw ug ang babae. Managkaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Pagatamakan sa babae ang ulo sa bitin ug ang bitin magapaak sa iyahang tikod." Nganong salvation man na? Ngano man kay remember, kana nga panahon ang bitin dinha nagrepresent sa sala. Unya ang babae na naa sitwasyon sa chapter 3, nahulog sa sala. Pero niingon ang Dios, naay laing babae nga motamak sa ulo sa bitin. Buot ipasabot, dili siya ilalom ni anang maong bitin. So buot ipasabot, dili siya ilalom anang sala. So karon, pag ingon sa Dios nga managkaaway tali kanimo ug ang babae, buot ipasabot naghatag ang Dios sa tao og kanang promise nga luwason ta ka. Pero siyempre kay naa man tay dignity nga iyahang gihatag after ta gi-create sa Dios, mao nang niagi og proseso. Pwede gud nga atong panahon na isa lang kapitik sa iyang kamot, okay na. Maluwas na ta, pero gipaagi og proseso, ngano man tungod kay sa dignity nga gihatag sa Dios sa tao na diya sa tao dinhi nato. So mo nang niagi og proseso. So karon, ni promise na sa salvation dinhi pa lang kang Adan ug kang Eva, gi pasagdan niyang tao nga, "O, sige, gusto man ka mo nga tawag ining makuan mo, maluwas mo, paghimo mong inyo para maluwas mo." So nag-create sila og ilahang gitawag og mga communities. So from Noah, from Adam and Eve, Noah, pag-abot ni Abraham, pag-abot ni Moses, pag-abot sa mga kingdoms. Pero kung sila ang nag-create, kay sila man ang nag-create, tao man sila, imperfect man sila. So therefore, dili makakabot sa objective sa Diyos ka mag-create og divine community. Ngano man, kay kung tao ang mag-create og community, imperfect ka na. Ngano man, kay imperfect man ta. Kasi may perfect diri be? Itaas kamot katong perfect. Perfect. Perfect? Ha? Kanang nature ah, dili dili lang name nga perfecto. Dili. Kanang name ba? Ah, kanang katawag anang nature ba perfect? Walay perfect nato. Ngano man kay tanan natay diferensya. So, nakita sa Dios na kung ang tao ang mag-create ni anang maong mga butanga, imperfect. Ngano man tungod kay ang tao imperfect pud. Ambot lang og naa ba nakakuha, sir, sa dinhi sa kuan 100% ang iyahang grado? Wala. Wala po. Wala. Wala, di ba? Wala yun, di ba? Diha pa lang daan, bisan pagkatong mga tag-as sa kag IQs. Wa gyud nahitabo nga nakakabot sila sa perfection. Ngano man, kay ang Dios lamang ang perfect. Sumala sa Balaang Kasulatan. Okay, so, kung ang tao nag-create sa ilang faith ani nga panahon aron sundon nila ang Dios, wala gyud mahitabo nga nakabalik sila sa Dios. Buot ipasabot, dili pwedeng saligan ang tao ra nga mobalik sa Dios. Kinahanglan na ay gitawag og katabang. Katabang nga pareha og value, kay mura ba og nakautang ko ninyo 1 billion pesos, unya mobayad lang ko ninyo 1 centavo. Kabayad ko sa mong utang? Kabayad wala? Wala. Anong wala man kay ang 1 billion, ang 1 centavo dili siya pareha og value sa 1 billion pesos. Ang tao nakasala sa Dios, infinite being. Kita finite being. So dili pwede nga ang finite being maora pud ang ibayad dito sa infinite being. So mao na kini nga gitawag og panahon, ang tao wa pa nagkaangkon og kaluwasan ani nga panahon, ngano man they are all finite beings. Dili sila sarang makabayad sa Dios kung asa sila nakasala. Mao na hinungdan nga ang Kristo minaog. Ngano man ingon sa Dios, "Oh, habugiro making tao." Ngano man feel sa tao nga, "Ah, alam na nako tanan," niya pangutan-on yung maglurat ang mata, di ba? "Alam na nako tanan," pero nakit-an sa Dios dili ang dili mahimo nga tao ra makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili mahimo. So mao nang ni anhi ang anak aron ta maluwas. Nganong maluwas man ta pinaagi sa iyang anak? Kay ang iyang anak ug ang iyang amahan, kay ug kining amahan pareha sila og value. Nakasala ang tao sa infinite being, kinahanglan ang mubayad pud ini is infinite being. Og walay lain, mauna ang atong Ginoong Hesus Kristo. Mao na nga sa Old Testament, kung ato ang tan-awon, ang faith is dili perfect. Nahitabo lang nga na perfect ang faith sa dihang ang Kristo minaog miluwas nato. Giunsa man ta pagluwas Kristo? Sige daw. Sa paglansang, anong ilansang man gid siya? Para mahin? Good. Oh, para mahinlo atong mga sala. Pero nganong kipaagya man jud lansang? Ah, gani oh. Ngano gyud nga kinahanglan gyud dugo gyud? Kamatayon, oh. Unsa man gyud rason? Ah, oh, for example, unsa man, ma'am? Katong mga symbolism nga nganong dugo gyud ang iula gyud, nganong iagas gyud sa dugo. Ang katong dugo gyud ang iyahang kuan nga mapapas ang sala. Ngano man ani? Sa Old Testament, sa dihang nakasala si Cain, katong gipatay niya si Abel nag-offer og tawag ining offering sa Dios nga perfect unta to. Katong mananap, katong tawag anang hayop. Ang way of offering nila para pagtabon sa sala is to sacrifice katong mga animals kaniadto. Patyo nila. Abi ninyo unsaon nila pagpatay? Magkuha sila og cross, igaid nila dito, hiktan nila tong tawag ining katong hayop, padupahon nila ang hayop, unya dunggabo nila ang dughan. Pagkamatay sa hayop, tungaon nila ang dughan, kuhaon nila ang kasing-kasing. Pagkahuman, tapyason nila, tungaon kasing-kasing, ilang isugba. Pagkahuman, ilahang kaunon. So mao na ang tradisyon sa mga Hudyo kaniadto. Ang mga Jewish priest kaniadto, basta mosulod sa templo, mabasa man nato na sa Leviticus and Deuteronomy. Mosulod sa templo, same gyapon ang buhaton nila. Katong karnero, kay ang katong baka manggod, offering na para sa mga dato. Kining tawag ini mga pobre, kung kabantay mo sa Biblia, nga naay mag-offer og kining mga langgam. Kasi Mama Mary, di ba? Langgam ang gi-offer. Nga naman kay pobre man sila. Onya, pero pobre og dato, ang ma-offer nila is para sa tanan, mao nang gitawag og karnero. Mao na to ang tan-awon ang Biblia, si Kristo gitawag nga mao ang kordero or karnero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. According to St. John. Ngano man, tungod kay siya para sa mga dato, para pud sa gitawag og mga pobre. Karon, so mao na ang pamaagi nila pag-offer kaniadto. So kung mag-offer ang high priest dito sa sulod sa templo, mo na buhaton nila, kuhaon nila ang tong tawag ining karnero, padupahon nila, dunggabon ang dughang, tungaon, pagkahuman kuhaon ang heart, nya pagkahuman isugba, kaunon. Mo na ang ilang tradisyon. So, nahitabo na ang perfect sacrifice, nahitabo na dinhi. Mo na ang Kristo dupa. Wala nag-ana ang Kristo. Dupa ang Kristo. Ngano man, kay mao man na ang kung sa kuan pa ba ang significance nga buti pasabot gihakop niyang tanan ang maong gitawag og sala. Unya didto sa iyang kamatayon, kung makita nato, gidugang ang iyang kilid nga niigo, naigo ang iyang kasing kasing. Mao na every Eucharistic miracle ay bitong konsagrahan sa pare niya, mahimong kana bitong makit-an bitaw nga tinuod nga mahimong unod, mahimong dugo. Na ang mga scientist mismo niingon imposible na kay tawag ining host, kana bitong ostiya na ay mupilit tong unod, unya naay dugo nga labas. Mingon sila kanang unod din na sumala pa sa mga banggitang scientist nga nag nag nag, nag tan-aw ato, kanang unod nga naa diya sa host, unod na gikan sa kasing-kasing sa tao. Ingon ang tawag ana mga scientist, dili kita, dili ako. Nya kanang dugo, abi ninyo si type? Dugo ah, type type AB. Nya gitan-aw nila tong dugo sa tawag anang sacred host. Gitan-aw pud tong katong shroud, katong gibalutan kan Kristo. Nga naman, naram nas tuagod, wala man gud na sa uban. Kanang nga mga gamit ni Kristo kaniadto naaras tuwa na. Na-preserve na Simbahang Katolika. Gitan-aw tong gibalutan, katong gibalutan sa lawas ni Kristo nga nilakra ang iyang naong, ang iyang lawas. Gitan-aw tong dugo nga naa didto. Ang dugo nga naa sa panapton, katong gibalot kang Kristo ug katong dugo nga naa sa gitawag og sacred host, pareho nga dugo, same ang DNA. Nya maingon sila nga, saan man na pag-explain? Di gyud nato na ma-explain. Kay even ang mga scientists, galibog po sila ngano. Gitimbang nila katong sa lansyon ng Eucharistic miracle. Lansyon na 7, 700 AD, until naa pa na, naka-preserve pa na nga unod. Gitimbang nila tong atong flesh, ni kuan siya og mga 1 gram ang kabugaton. Gitimbang nila tong katong host lang, nitimbang pog 1 gram. Itapok sila pila? 2 grams. Pagtapok nila, 1 gram gihapon. Di nila ma-explain unsa to. So, mao na makita nato nga ang fulfillment sa gitawag og faith, ang Dios mihatag og milagros tao. Pero ang problema, ang tao nagpakabuta, nagpakabungol. Dini grabe milagro diri. Diri kang Noah, 40 days and 40 nights naglunop. Si Noah lang iyang pamilya na bilin. Wa man motuog, katawhan man nila. Ah, buang ng tawanan ni. Maghimo kag barko tunga-tunga sa bukid. Ang mao ng tawanan ni, himog barko. Paglunop, patay silang tanan. Si Noah lang iyang pamilya mo nabilin. Panahon ni tawag aning ni Abraham. Masabi tawag aning ni tawag, gipa-offer si Isaac. So, na naaman ang tawag anang obedience ni Abraham. Ayun. Instead of si Isaac, itong karnero ang gi bitay. Pag-abot din niya sa tawag ining nation sa panahon ni Kuan, sa panahon ni Moises, 430 years silang na slave sa Egypt. Unya, kung itandi nimo ang Israel kaniadto og Egypt, mura og kuan, mura og Davao City or Panabo City versus US. United States of America, ingon ana ang laban. Di ko sila kadaog. So, but pasabot, di sila kagawas. Pero tungod sa divine intervention, nakagawas ang Israelita. Tungod sa tabang sa Dios. Pag-abot diri sa One Holy Kingdom, grabe. Before sila nahimong kingdom, grabe ang tawag anang mga pag-slave sa ilaha. Pero tungod sa tabang sa Dios, nahitabo nga nahimo silang gitawag gingharian. So ang Dios mihatag og milagro. Pero ang problema, ang tao nagpakabuta ug nagpakabungol. Ang pinaka-perfect miracle nga gihapag sa Dios sa tao kining pagkanaog sa iyahang gitawag og anak. Mo bitaw kung tan-aw nato ang Biblia, calculated eh. Even ang birthday ni Kristo, calculated. Ang year, calculated. Kung basahon ninyo ng Daniel chapter 2 at chapter 9, calculated ang iyahang tawag ining pagkatao. Sa time sa mga propeta hantod sa panahong Kristo, kabalo sila anong sa matao. Karon, pag abot ni Kristo, mo gihapon calculated gihapon. Man kita mga Katoliko nag-celebrate ang Christmas December 25. To mo na nga si Kristo natao December 25. Sure? Dili gyud mo motuo? Unsa man gyud kay hindi man mo unsa man gyud petsahan na tao siya? Wa kabalo. Oh, mao ba? So, luya po sa Ginoo, no. Kita nakabalo ta sa atong birthday pero ang Ginoo wa ta kabalo. Luya po ni Lord oy. No, maluoy kay si Lord. Oh, sa tanang mga birthdays, nahibaw ang mga birthday ni King Alexander, Alexander the Great. Ah, wa pa natao si Kristo anang panahon na, hibaw ang mga birthday. Unsa na kas Kristo? Ano ang Kristo ngano mo ta nasayod? Pero ang Simbahan Katoliko nasayod ang December 25 siya natao. Abi ninyo nga no? Ah, ani. Ang mga Hudyo kaniadto naa sila'y gitawag og celebration every year. Gitawag na og Day of Atonement og Feast of Trumpet. Mahitabo na in the 10th day of the month of Tishrei. Ang 10th day of the month of Tishrei, equivalent na sa ato ang kalendaryo, Gregorian calendar, og September 25. Every September 25, ang high priest mo adto na sa Holy of Holies nga lugar mag-offer og insenso. Every September 25. At that time, mao na gibuhat ni Zacarias, father ni Saint John the Baptist. Kanang mabasa to Saint Luke chapter 1. Sa date na gitawag ng September 25. Si Saint John the Baptist, gipahibalo ang iyang papa nga si Zacarias magbuntis ang iyang asawa bisag tigulang na, September 25 kadto. From September 25, si Saint John the Baptist magulang og 6 months kang Ginoong Kristo. Basahan ninyo ng Saint Luke chapter 1 verse 26. Maingon nga pagka ikaunom ka bulan ni adto si Anghel Gabriel didto kang Santa Maria pagka man gipahibalo nga manangkon sang Kristo. So September 25, ihap kag 6 months. September, October, November, December, January, March 25. So kadtong pag-adto ni Anghel Gabriel kang Santa Maria, March 25 kadto. Karon, March 25, ang babae magbuntis, pila ka bulan? 9. March 25, March. December 25. Mao nang kitang mga Katoliko nag-celebrate tag Christmas December 25. Sige lang, ipangutanan ninyo niya, ug naa may mga argumento ana ato ang paningkamutan og tubag. So, karon. So, tanang mga butang calculated na tanan even sa pagtukod sa iyang simbahan. So, naay milagro nga nahitabo. Ngano man, Dios na mismo ang ni-act. Dios na mismo ang nibuhat aron ang tao gitawag og mutuo. Pero ang tao buta gihapon og gitawag og bungol. Karon, so gitukod niya yung simbahan kay para at least, syempre, siya man ang savior, siya man ang savior, naghimo siya reservoir. Gadidto niya ibutang ang kaluwasan or ang iyang grasya. Mao na ingon niya, "I will build my church." Akong simbahan. Dili ilang simbahan, ingon niya, akong simbahan. O kana nga simbahan, ingon pa ni Kristo, mao nay hinungdan nga ang tao masayod sa kamatuoran. Aron gitawag og maluwas, kay kanang maong simbahan na mao man ang iyahang gitawag og lawas. So karong panahon na, niabot naman ta og almost 60,000 Christian denominations ang nilukop sa tibuok kalibutan. So hinuon naman tay library, pwede man ninyo i-search og kung saan ang simbahan na na, di na lang ko musulti. Ah, pwede man ninyo i-search. Okay, so karon, asa man karon ang mga enemies sa atong simbahan? Pagtukod ni Kristo, ingon pa niya, "The gates of hell shall not prevail against it." Anong naang simbahan kay diha nagibutang ang grasya? Diha nagibutang ang gitawag og pagtuo. Nya ingon pa dinhi, the gates of hell refer na sa powers of darkness and whatever Satan can do either by himself or his agents. So, ang target sa yawa, to attack or to destroy this church. So, mao nang nahitabo karon, kung ato ang gitawag og tan-awon, makita nato nga halos ang atake sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, daghan na kayong sa kaysayan, nalatid sa kaysayan, nga ang simbahang Katolika ang mubarog, ginapaningkamutan nila og bungkag. So karong panahon na, ang pagtuo nga gitawag ining gibarog ni ining ni Kristo, ni ining maong gitawag simbahan na ginaguba sa mga tao nga buot moguba aning simbahan na. Di lang kay itong mga ubang sekta. Kung dili, pinakakuyaw nga kalaban ni ining maong simbahan, kanang nagtudlo nato og pagkaliberal, nagtudlo nato og pagkamodernista. Mao nay pinakakuyaw nga kalaban. Nga naman, kay gihinay-hinay og hilo ang atoang huna-huna nga dili na ta motuo sa mga divine truths. Manang panahon na karon, luoy kayo, tan-aw nimo mga batan-on, murag mga bangag. Way sud ang ulo. Abi ninyo ngano, wala nay divine teachings nga naa sa iyang huna-huna. So tungod ni ana, mo nang daghang krimen, daghang mga butang makita sa itong palibot, daghang gitawag og mga hitabo nga kanang supak, sukwahi sa gitawag og pagtuong Katolika nga unta ang Ginoo nihatag naman unta gyud og kuan, nihatag naman gyud unta og kanang milagro dinhi nato, pero ang problema, ang tao nagpakabuta ug nagpakabungol. Mao na mo na hinungdan nga kita karon, ang presenteng pagtuo nga karon nga panahon, dapat ato aning buhion, ato aning tawag ining anon, ato aning kanang pukawon ba kumbaga. Nga naman, tungod sa ato ang palibot karon, social medias, Facebook, TikTok, wala na ang tao, murag nahulog na ba nga dako kaayo ang moral nga calamity ba nga naa sa tao, moral nga kalamidad nga naa sa gitawag og tao. So mao na hinungdan nga kinahanglan isilsil ang faith kay para makabalo ta unsay tama ug makabalo pud ta unsay gitawag og mali. So mo na karon, at least nakabalo mo nga ang yawa ni atake sa simbahan. Unya tan-aw nato karon pinaagi sa inyo ang mga questions kung kana bang gitawag og pagtuuha naa pa ba na nako, naa pa ba na nato, naa pa ba sa ila o naa, naa ba sa atoa. Sige, ato ang i-open ang time sa ato ang hatawag ining question and answer.